So hello, what's up mga ka-idol? Mao pa'y pag-abot na to nung gikan sa biyahe, no? Mao nung ginatong kinabuhi. Magabi atong pangwarta ba, no? Sige lang. Klaro man sad. Kaning basta na ate talent. Nga na yung ginamihitabo. Basta kinasing-kasing ni atong pagdaig sa atong bisag asang kapistahan ba, no? Invite tong tao. Automatic. Bahalag magpulaw. Importante nga makakwarta ta. Kay karong panahon na need taron og kwarta. Kwarta naman ko na. Basta na ati talent. Dali rin kayong kwarta. God mo na karon nga nahigda-higda na lang ko kay man na ko kung talento nga gipagawas na sa mga kapistahan. So nindot kay pamati ba nga human na ta og perform. So nasa ta diri sa higda-higda. Maghigda-higda na sad ta kay ugma pohon magunahuna na sad ta ba kung unsay buhaton nato nga angay buhaton. Utaw kayong utok ba. Dugay na sad ta makamataan ni. Dugay na sad ta makamataan ni ba kay gumikan nga unsa na ron rasa alas 10 kapin. Okay man. Dili sa tadali makatuog ba kay hindi kan tas biyahe, no? So mao na ni mga ka-idol nga naana naman gid ta nga panggabi atong pangwarta mo nang buntag matuog sa taghapon no dugay pa ta mamata kay nanay mo chat sad nga nay kapistahan diri automatic larga sa mga mo invite diha andam-andam lang kay daghang kayong pista ron basta Mayo daghang kayong pista mao na nga nagadam-andam tas tong mga tingog andita mapagaw Hinoon di kita mapagaw kay gikontrol man to ni atong tingog wa sa tanang mga bisyo-bisyo ato ani kaon ra gyud kaon ang problemahan na gyud kana ra yung biyahe buhay sa mga amateurista ba, no? Inganay mo gyud ni. So magabi lang sa atong pangwarta hinig buntag tugtog lang sa ta. So dari na lang kutob kay matog na sad ko. Og dili pa ko katog ani, naghuwat kog dukaon ko. Sige, bye-bye.